Yang bercilpun. Aku rapat terus. Naka-backfire mi guys, naka-backfire. Kamalagar. Bani na sin kuan bi. Iton banig dira badaan. Ara mo kay banig didto. Gamay ron to sa ako. Tabang na si Whisky pa. Grabe gagmazal at sini pagkahiwa ay palpak man yung naghimo at sin kuan ay stick. Ipalpak ka. Sabi. Sabi. Hoy, naon hayag man. Uy, kitsa pa ina. Kita sini? Ano kitsa po? Ha? Bakit ba? Oo, nabi. Okay, ini seberapa kiwan? Itu kami spikas bi. Jadi mak tu tadi bi. Itu spikas. No, dito rin suy diri. Nakalimot ka sabot na to daw? Lens, nakalimot ka sabot daw? Ha? Pero nakalimot ka sabot daw? Di ba wala ko nimo kuyogis dagat? Nakalimot ka? Pasyo butay ng tenga. Pasyo lagi gani terus bi tigo. Alah. Ito anda. Ay, mo pilam. Aw, ayan. Upay buwan no. Ato lang ngayon ng buwan. Sawan juruk terang. Bungan na tao para rin. Oh, dapat. Sige lang tandawin ko. Paano ko da sisi ka daw ba? Papa na dito Daw sa akin. Sila malay ba na? Hindi kami to. Malay. Sana ulit kali masalah. Yang kuat tidak. Ibalan ini. Tao na. Sige dito. Gikao na ta. Salamat sa grasya ngayon sama dawat. Awad. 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 Dirito Santo. Mantap islan. Ini kau na. Hala. Dali na part. Pero Santo. Dali na lang, oh. Video dito mo. Oh, yan. Buangon ka man. Sino dong? Jingle bell ko tayo, Isabel. Dira.
Doon na tayo yung buwan. Gusto din na mapatay na buwan. Uy, gusto ka ito di ay. Inom pala ka tubig na kita ito. Ita ang paon di gyud mo. Ato na ang bonfire. Ba? Nung nanong yan gigdo. Ay, kaldas. Wag ka pa. Mapagay na hubog. Pagay na hubog, higda na. Ako na i-thumbnail. Okay, ice. Bonfire. Bang!